bitaw nang usahay no matingala ka nga padung ka mabuhat og di mao, murag nay mo pugong sa imo. Ang tawag na to anak konsensya. It's the Holy Spirit reminding kayo. Mapira ka no kung paminawon nimo na kanang gamay nga tingog mo dako na sa imong kinabuhi pag kanindot mabatian nimo si Lord. The gift of the Holy Spirit is a promise to all who ask. Okay? The Holy Spirit is a gift. When you start to speak in that different language, imong utok di kasabot. Pero ang imong espiritu maoy nakigistorya ngadto sa Dios. Regardless unsay iingon sa lawas, regardless unsay bation sa kalag, di na magmatter kay ang espiritu owned by the Lord, maoy masunod, maoy magtimon sa imong kinabuhi. Tulid yun ang kinabuhi nimo.